Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Ikaw, siya, ako, ug si Danny. Sige na, baby. Ubanante ka sa mong lawa karon hangtod nga makatuog ka. Unsa? Unsa to? Ubanan nimo? Magunsa man mo? O dili ko mosugot ha? Sa buhi pa si Tito Darrell, naan na siya nga sud gawas ko sa lawak ni Danny. Sa buhi pa siya. Patay naman. Wa na'y mutugot nimong ginikanan ni Danny. Isip ako nga ako na'y nahibili niya. Ako na usab ang magbuot kung unsa may angay niya. Nagkasabot mo? Unsa? Og dili ko mosugot nga pasudlon pa na nimong lalakiha sa imong kwarto ha, Daniela. Bisan mo ingon ka pa nga best friend nimo ning tawhana. Bisa na kay lalaki gihapon na siya. Wa may daot ang gibuhat. Awa pa sa una, kay diha pa mas daddy nimo. Mahadlok pa man ni siyang makasa. Karon wa naman ang imong amahan. Wa na makapugong. Tita, Nasayop ka sa pag-ila sa akong pagkatao, ma'am. Oh, Dili ko ingon ni ana. Dili ko mapahimuslanon. I respect Daniela. oh. Ay na lang ko anang respect dungoy. Kay daghan na may tabo. Managhigala, nagunay. Makausa na may tabo pero may resulta dayon. Namabdos ang babae. Magmahay man, wanay mahimo. Kayang ang man og ibalik to nimong duga nga napurmang bata. What's your mouth, ma'am? Mabati ka ni Daniela. Ay, sus, para ka na. May man ugwa pa na makasuway babayhana. Tita Carmen, Oh. Wa pa? Wa pa? Tinuod? Virgin pa ka? She is. Oh, ano na ibama ka? Because I'm her best friend. Uyay best friend mo. Sukda na ide mo nga nahibawaan man nimo? My God. Babe, sige na. Kanaog na. Magsunod ra ko. Go. thank you, James. Tita, Ako manaog ko. Ikaw dili na. Ha? May mahinungdanon ming panagsultian si Daniela nga wa kay katampo. Busa, pauli na una sa inyo. sige. Manangin lang una ko ni Danny. Ayaw! Ay, kapasbas pang nakanaog sa buang. Babe, I'm sorry. Pero dili ko makauno ni mo karon. May mayroong danon ko namang panagsultihan ni Tita Carmen nimo. When you need anything, call me ha. When you need me, just call. Okay? Okay. Come. I love you, babe. O pa mo mahumandi, ha? I got to go, babe. Call, okay? Lakaw na, oy! Kadaghan basag panugon. Mayroon na mga panugon sa mga himatyon. James, sige na. Ay, piste! Ay, uy! Observado pa mangyod gani atas tungod. Kabaghak ba ya? Oh. Tutok-tutok man ka nako. You seem different lang. Unsa? Unsa may nakalahin ako? Ang imong sinultihan. Lahi na sa buhi pa si Daddy. Lahi? Asa man na
kita ang lahi. Kining... honey, pasagdi na lang ang imong anak. Bata pa siya. Huwag nabaguan lang siya sa akong pag-abot sa imong kinabuhi. Kana? Mo ba nang tinguga ang imong ipangita? Simbak ko! Kana mo'y dili natural nako. Kining sinultihan na mo'y akong natural. Dili mineral. Musuod na ko. Alimuot diri. Sunod na ko kay magpa-aircon ko sa sala. Pulos na di pagpakaroon ingno nang ikipagkita na ako. Sa buhi pa si Daddy. Kahayahay gid ining kinabuhi ah. Hastang sala, di aircon. Bisan ang kusina, huwag kay alimuot. Kinig yung kinabuhi ang dugay ko nang ipangandoy. Ang hayang-hayang kog ingon ini ba? Unya, kung ganahan nga mukaon, pahatod ra ko sa katabang. Kanang usa ka tawag lang. Pero, tasara ko. Ano ba sab gawa may TV inilang sala, we? Gilahi pa man gyud. Tuwa pa mas entertainment room. Unya ganahan ko maghayang-hayang sa sala. Unya magtan-aw ko og TV, samtang nagchill-chill. O ako'y matan-aw. Ha, gusto. Ipabalhin ako sa katabang tubi. Tita. Dili una ta magsulti. May relax pa ko. Gibugnaw pa nako ang akong o. Hilom una. Sige. Ato na lang una ko sa akong lawak. Puyo. Oh. Ingon ko nga paghilom diha kay may relax ko. Pero ako mo ingon makabiya ka diha. Maong barog lang ka diha. Huwatang mutingog na ko nimo. Unsa? Huwat diha. Ayog lakaw. Barog ra ka diha sa akong utubangan. Unsa? Gipuyong niyang iyang mga mata. Papaabuton ko niya samtang nagpiyong-piyong siya. Ayog makatuog siya. Ay, sus, nahinumdum ko da. Ay, ganahan man da ituod ko mutanaw og TV. Ipabalhin din ako tong TV din sa sala. Ana na ko ipabutang diha o, kanang lamisa diha. It's not for TV. It's not for TV. Huh? Unsay labot ako dili? Basta kay dihan ako ganahan nga ibutang ang TV. Yaya! Yaya Mina! Oh, ngano man day tuod nga si Yaya man ang akong suguon nga dako man day kadtong TV ha? Dili makadaw ka tiguang adto. Ang hardinero na lang. Bubong! Bubong Marika! Bubong! Dili ka madunggan ni Bobong. Bisan magbuntag kapag tawag niya, gikan din sa sala. Kay soundproof ni dinhi. Ay! O saan ko di ay? Wa ko ma-inform da? Di ko niya madunggan nga magtawag. Ay di, ikaw nalay gawas ug tawga ang hardinero. Ingna nga may tuyo ko niya. Ingna nga ipabalhin ako ang TV gikan dito sa entertainment room, paingon din sa sala. Ha? Ako? O ikaw? Ikaw may akong gisugo. Ano man? Wa ka makasuway suguon ka din eh? Naanad kang senyorita ka din eh? Pues dili na karon day. Kay sugod ng adlaw dili ka na senyorita din eh. Apil ka na sa muliho. Unsa? Ambi pa dool. Oh. Barog pa man ka diha. Ingon ko pa dool. Pakanlat ka? Be good.
Abi ko na ng kamote mo, be. Itunol. Mm. Humuka, ah. Mura magapas. Wag yo'y kubal, bisan gamay. Puti pa kayo. Unya, puwa-puwa ang pad. Saktos gitason ang mga kuko. Humo kayo. Wag yun kay trabaho. Gadako kang tapulan. No, dili ko tapulan. It's just that dili ko suguan ni Daddy kay mga katabang mi dinhi. Oo, bitaw. Pila ka po kayong katabang? Duha? Unya, may yaya ka pa. Ug may hardinero. Pwede yung haya-haya kinabuhi asa. Ay, unya, unsaon maninimo ron. Nga kining tanang makatabang nimo, kini silang tanan dinhi. Mawa naman tao ni silang tanan, paingon. Ha? Unsay buti mo ipasabot nga mawa? Ay, ipa-in-English pa gid ay nimo. Kapoy, uy. Mas magkasinabot akon binisayon lang. Mawa ba? Abot ako ipasabot nga, papahuwayo na nako sila. Papaulion na sa ila, kay wala man ako sila kinahanglana. Unsa? Dili. Dili ka na mahimo. Apil na niya na ang imong yaya. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!